Oh, ya di pa burod pa ho. Oh, grabe pang bunay sini. Kaya itapok tayo ni. Kay diri sini mabilang kung pira nakasagan mahim sa sini. Yan, tapok ta. Yun. Magparan makina ta. Yun, tinamaan na mga pare. Nakudat na lang pag titamaan na. Yun, good morning mga pare, good morning mga pare. Yan, panibagong adlaw, panibagong load na naman kita. Panibagong hanap buhay na naman. Yan, upo din naman ako niyo kay parunta naman ang mga sulod sa mga bubutrap ta. Yan, yan ang batak taho medyo makudat. Badi lamang siguro mga pare may lumot na naman oh, kay makudat na naman oh. Kay nagsulog na naman ang tumaob. Kaya nagriligid na naman na daan lumot, nabuhay na naman ang lumot. Nagriligid man oh, makudato na naman oh mga pare. Sa pagtiraw, pag zero ta sa nakaagi wala lumot. Nagdulo pa panibago na naman ini. Oh. Oh. Grabe na naman ang lumot mga pare, bago na naman naligid. Nagrulo pa ng dati, panibago na naman. Oh. Oh, oh, grabe mga sablay, nalumot pa ang pade oh. Grabe. Putos na naman sinabubutrap. Wala sulod mga pade oh. Grabe naman ang lumot mga pare oh. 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 Ang sulod. Tulog upat ko ta na sulay bagyo. Kailang tulo sa nagday tapok ta ilang kuan ta na saro. Silhigan ta man gyapon mga pare. Tapos di malumot. Silhigan ta gyapon. Para lumini. Yan, siyempre, kurukul-kugun tagyapon ng loho para lumini ka na sa isda. Yan, ari yagyapon. Yan, yan di mga padeho, muse. Main nga ranan di sa bulan sin muse. Kaya lang modo sa day pa mga padeho, kaya itapok ta muna. Yan, yan di man mga padeho, tiaw. Yan. Ini man lawihan. Yun. May palangitan mga padi. Mga padi oh. Oh, palangitan oh. Modo sa day pa. You know. Sa day pa itapok ta muna ini mga padi. Oh, may isong nang agat ini. Oh, yeah. Yun. Oh, ya di pa burod pa ho. Oh, grabe pang bunay sini. Kaya itapok tayo ni. Kay diri sini mabilang kung pira nakasagan mahim sa sini. Yan, tapok ta. Yun. Ya di pa burod pa ini. Oh, burod pa mga pare, grabe pang bunay ho. Oh, itapok ta gihapon ni ini nasaro. Oh, burod pa. Burod pa ni, itapok ta. Ini. Yun, tamudlo. Ayaw ko ang tayo ni. Yun. Mga padi mga madi, diyo lang ang nasiraw ta. Yun, kaya iba na mga bubutrap diri talaga kaya bartakon na naman san. Grabe na naman, bigla na naman nalumot. Yan. Pag grabe ang sulog mga padi, grabe ang sulog naman san tumaob pakat sa Magallanes. Ang lumot nagriligid naman, nabuhay na naman ang mga lumot, nagriligid na naman, grabe na naman ang dampig sa lubid sa mga bubutrap ta. Diri naman kabaratak. Kaya babalikan ta na naman ito mga pare. Siguro pag luya na naman sa sulog. Yan, kay pag luya sa sulog, malupa na naman niya to. Din pakatapos basi kung wala na si panibago. Yan. Kaya balikan ta naman pag lupa sa lumot.
Yun, mauli na kita mga pade. Anda ko tama lang pang suda.